Kapag planuan tayo, di aramitin tayo, narabay. Sige. Okay, copy. Oh, sige, tayo ko rin. Sige. Nyamit din. Nagsaringitin na kita eh. Kawayan nga napukan eh. Saan pamayakit nga kawayan eh. Puurak sa latan. Ay. Sakit chakon. Banglaw. Ay, sabon. Ang kakuhaan natin ng tao. Imo mo ng bigat pa lang. Hoy. Ah. Nalaki din na yan. Bigat pa lang. Nakamulang-mulang ka man lang. Apak mo pa itong muryo. Kimamurmuri otak nga rodain. Katuluyan mo na. Tamamuriyot ka. Ewan gayam. Nabalita mo. Pagka natakawan din namitinan. Kapaya na nangyari dyan namitinan. Kada ka nung pag nagtatakaw. Sinarot na di balay. Natakawan na silpong kong kwarta. Ana, natingil da nga roda gajay agtatakaw. Adi nga rin di madi eh. Madi na natang naligtatakaw. So nagpuweta di rabi eh. Pakatakawan na di bibig. Tinambantayan mo na sarili ka. Narigatan. Pati ta sarili mo bambantayam. Apay taray da ka. Muryot kansan. Kabambantayan mo di sarili. Baka makaturo ka. Masalas siya nagtatakaw. Jawanay. Agpakabit ka namin di CCTV di balay mo. Di mabalinda nga pagnaan. Tama di ka mapuypuyat. Kapag kailangan pa eh. Nagado nga maritis tayo tayo. Ewan gayam. Nakita minimitri ngayon laki nga palang. Hay, nganganingot nila pakas tayo na eh. Pagpweta nakataray. Kapaya naman tinaramid na di lakayain. Awan. Bisitak na makikita. Tinupa natin nga lakay. Suna natin nagpabarangay kanya. Sa bagay. Uray siya, mabibisitak di nga lakay. Parit na pa di apo ko na. Bagi na latan. Madigto mo lang may surot tayo namatayak. Sa bagay, stuta ko na. Natutang nga babae. Ay, suna lang si babae dito ay. Yo. Kita may duwan eh. Kadua naman eh. Supay ah. Hangsagan. Ay, patulog niya si Mark. Nagpatadir ka ko batikot to, kubo-kubom. Dunggan taman ninyo ito pagtuntungan da. Siguro, ano na yung dagkad-kadua? Siguro, adapak lagi niya da. Supay ah. Huway, nagpatakderak ti kubo-kubot to eh. Ating orda di plano na ni. Wow! Tama. May patakder kung to lang ata ito no makasingirak ti pautang ko. Pikas dyan. May sampuan natin kubo-kubom. Yati tree house. I-revise ko pa yata na yung naktipostina. Hey! Kubo-kubo. Di ka pa nagpatadir ti kong kritaw. Bilang matubog ka ta. May meta to na press-press ko. Dula aming amaw. Masya kata, pabusa lang na. Saka sala may patakder ada ito no makasingirak. Kada masingir mo ah. Nagrigat ang singir tatagawat. Kababain mi tagsingir. Tsaka Awang kwarta tagaraw. madi mapili di tao no ang kwartana. Kita am tigi kinagawat ta. Sirot na pa iti pagpalayaw. Takaw na pa yun. Nay, natinag di sirpong kaw. Kapananan. Nakaw. Nagrigat nga lang na dyan eh. May kita. Grace da magkuman. Gajag taktak oh matim da nga tanga ipakanti pamilyada di tinakaw da. Damagong kanya da ha. Muda nga hanya na siya tada apay tarami din daw. Siyempre awang may pakanda di pamilyada ang takaw da. Ay, thank you Lord. Kitak ipay. Nyam. Katungo lang mo kan pala ni. Saka kitag tatakaw nalalaing dagitan. Aramid da ata. Kita mo kamuda pa yun nakaturog dito tao. Amuda ito oras na pinagturog da. Alas 2, alas 3 sa kita, bumambanat na kita.
Kaya imasan ti turog. Kaya dumit ti mabalin nga sirikal nga trabaho, apay ta mahala da pagta. Kisa do, dagaraw. Nga nga panunot na gajayan. Ang panunod da eh. Si amat, baka mo di pamilya, galing di takaw. Maruyusik, itagpiro ti trabaho. Palinamot tagalo ti lamers. Kapas. Ayaw, ang daming kapas at tan, creeper. Tapi, nagtatakaw mo ti pagtutungtungan ta. Gusto ajay pala na mong balita mo lang ajay. Atog tatakaw to yan chow. Nagtatakaw, api di balay ka, di damot umunag. Akong titawak, akong tiritaw niya balay ka, di damot umunag. Ako magamit mo. Ta, plancha nga ti ugeng. Sika, Matutudo, aguging dapay. uy, may tajay. Aji pa may isang karuba may. Dalad na nga, magit na, di damot takawin. Kuri siya garaw, matidamunugan niyo balay ka. Bay. Kung nakalukatan, di tabo ba Oo, mula gitu ya. Baka ti sir-sir ganda lang, agad na pitas di balay na. Magijay ko siguro, agijay na may titipintor na di balay daw. Wow, maglagi din akong pintor na balay ka. Kuri siya garaw, Akong pitawa na, kaya di kas jay. di ka tagtoy pintor na di balay man. Una, katam na. Nagri ka magagkarap. Gano'n. Kas pangarigan ba, nung matungod tayo tatakaw, ano kaya maramidom kanya da? Lansak di mana. Sakto do kanti kawayan jubot na. Tamalik tunay. Mulay mo tayo, nagkaspangga mo tayo. Nasakmay. Parang buhid ko di karitaon. Sila labaws. Tapos no, ado tao dyan makikita, pitik-pitigot ipatilog na, kastak na eh. Tapos babayin mo ta, siyempre, takaw lang arudan. Oh, babayin mo mo ta. Nagkapoy mo ti parusa dan pala na si Kangay, nyaramidam no matilojik tatakaw. Masak, di makatangal din tatakaw. Why? Katak iba tilog na. Isolap ko jabot agong na, tamad makaangasan. Si Kangay. Daite jubo na pala na Oh. Tano tumakkay jingiwa tayo. Wait ah. Ya. Kasi dati parusa. Well, tama dyan. Nugay mo dilalatam di kilikili. Ano na to nung agrundata ng rabibak? Mayat sa ata na panunot mo ah. Why, agrundata, tagumata ti 50 kilo nga sukar. Ay, ta dati kaping barako di balay. May sasako ka day. Saktaw. Dapat drum di balay. Paburo ka ti may sa drama. Pangkapita. Manay mo siguro dyan, gana parbangon. Yun ah, hindi ta siguro makaturog day. Tapos nung matangaltan, magitagi ang pulisay. Ha? Si Tabakala nga ako, nagsintinsan. Nakaya mau, tapat na dyan tayo. Kasano nga no Malmis Andres, madi na kaya mamuglang oy. Purwakan ta ti sulbabida. Nga may sulbabida ngay purwak ta. Upusin ta mo ilaan. Nanggag mo aja pala na agrundada ka na. Nya kay mo sumurta. Una, volunteer tamay. Tapno makatulong tamit ti barangay tayo. Madi ka puro kalukwan ti aramid tayo. Hoy, sige. Tanta si kanta. Andres, bak. Apay, nawakan nyo di tao. Nang nagmigamin di tungtungan nyo, nga grunda kayo. Mabaling kami sumurat. Boy, sige man. Ana, surot ta? Surot ta. Sige raw. Taray, tukaw tayo tanay. Kapag planuan tayo, adi aramidin tayo na rabay. Sige. Oh, pati plano na. Hoy, nataman. Magmanatan. Sige, surak mo. Ningisan niya. Gusto ito pamayan tayo. Eh, kata, mabali na yun. Oh, i-drawing ko adi ko tayo, sakop ti barangay tayo. Ata kita ti boundary tayo. Atoy, tingkat tayo, tunnel. Sino ta? Sikat tayo, Jo. Kapi nagunugmatan makangasak pa itara ba mo lang ah. Mabalay na damo sulputan nata makaangas ka ta. Ay, nakaitan, ipala ni ilatan. Boy, sige. Atoy, dapat kantot tayo, pasarot dinamitinan. Oh, Di ka tumambay pala night. boy. Gamay, ati karuba na tayo, dagpakasar tayo. Sakto-sakto. Oh, kahit agaraw. Ning, sukat tayo ka tuyak. Tika nyo, padi ka nagulo, iti ka lang. Rabaw mo Toy, ano? ispat toy ni palalait, taso na ti nadasumrag, nagtatakaw, makita na dagos. Boy. Di kami manibahak, Ah, di kay boundary. di kami bondiray. Oh, meta. Nya oras. Alas 11, iti rabi agrugi tayo, nakikini tayo, toy, panel, ti tayo, tatay, agbibikal toy. Okay. Dino timplani ka pa eh. Dito ya, mapanggay ito ya. Sige ka raw. Di pa tayo ni. Oh, siya mo ba, ano niya ti, kaya mo mga ako ha, ramidain.
Atoy. Di ba ate di balay na ni ko ni Tante Maria. Oh. Ate mo di balay ni Uncle Mariao. Dati dalan itoy. Tapos dati kanto nga nagpakas dyan. Adi tinugan tayo. Ito'y kabit no ka agko ulit. Samurag. Hoy. Away, sige, mabalin. Ito alatan. Una. Tsaka na tating nga. Tinga. Kami ito ti talaga timbrand di ko agtatakaw. Umunog eh. Kasi imbre tada magna. Am amin nagtatakaw ti tatalo magmagna. Ay, kasi gayam. Sumulpog ka may tanol ta, mapantoy. Tatingon ni GR, toy, ikaw ka, palalit, kasaran. Sige. Oh. Pasya-pasyaran daw man ako ah. Buna, dalak ti Sige, minto na bahala dyan. Ti matataga dyan. Oh, nawatan yung baga ni Baak. Oh, Norabia, alas 11. Tito yung titinag po. Titanil nga pa, titinga. Hoy, sige. Okay, kape. Oh, sige, tayo ko rin. Sige. Ako nagkalalat, armas. Matulogin tanong dati. Kamig sa tiyo ah. Awan, tayo kar-arakan.